Nanawagan ang management sa Southern Philippines Medical Center nga i-claim dayon sa mga kabanay ang patayng lawas sa ilang mahal sa kinabuhi nga anaa sa morgue sa mga ospital. Ano ang report ni Argil Relator? Niadtong September 19, 15 ka mga COVID-19 patients nga anaa sa SPMC ang namatay ug pagkaugma dugang 7 ang ihap sa bag-ong namatay. Sa pinakaulahing dato sa cadaver management team sa maong ospital, 103 cadavers o mga patayng lawas nga sagad COVID-19 patients ang anaa sa morgue sa maong ospital. Apan dakong hagit karon sa ospital kay magtapok ang mga patayng lawas sa morgue sanglit dugay makuha sa mga kabanay. Hinuon gidugang na karon sa Davao City Local IATF ang Management of the Dead sa COVID-19 Action Plan, labi na karon dunay surge sa COVID-19 cases sa syudad. Lakip ang pagdugang og refrigerated van. We found a donor. We matched it with the requirements of SPMC nga additional morgue. So nakakita ta og donor for a 40 private donor for a 40-foot container van na refrigerated container van siya. And then gitaod nato siya dito last week, Friday, Saturday siya gitaod din sa SPMC. Sa karon, duha na ang refrigerated van sa SPMC nga dunay capacity nga 108 cadavers matag usa. Apan bisan ni ini, nanawagan ang SPMC nga pangitaan og pamaagi sa mga kabanay nga dunay mo claim sa patayng lawas aron dili dayon mapuno ang morgue sa maong ospital. Ako ni siyang tabang kay ubay-ubay na pod ang mga cadavers. Nganong ubay-ubay kay di man gud nila i-claim sa mga relatives, no, mga immediate families kay ang inundan pod na quarantine po sila, no? Mga mga bagay pa. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.